Usa ka pulis nga nakadestino sa Agora Police Station sa Cagayan de Oro City ang samdan human nga maunay og kaigo sa iyang service firearm atol sa operasyon batok sa usa ka wanted person. Ano ang report? Samdan og dali nga gidala ngadto sa ospital ang usa ka pulis sa Agora Police Station sa Cagayan de Oro City human kini maunay pagkaigo sa iyang service firearm. Wala na ginganlan sa kapulisan among operatiba alang kuno siyang seguridad ug luwas na sa makuyaw nga kahimtang. Sumala pa ni Police Captain Ernesto Sanchez, hepe sa Agora Police Station, nga nagpahigayon sila og pagsilbi sa warrant of arrest sa suspect nga si Louis Cabigon, nga adunay kasong acts of lasciviousness sa Lawisbra, Agora, Barangay Lapasan. Miikyas matod pa ang suspect pinaagi sa paglukso sa bintana sa iyang balay, hinungdan nga gigukod sa moong pulis. Unfortunately, one of our operatives na-slide ug naunay siya sa atong iyang kwan issued firearms kaning Glock. Asa niigo sir? Sa lower parts sa iyang tiil no, sa iyang body. Wala na gipadayon sa kapulisan ang paggukod sa suspect, inay gidala sa ospital ang nasamdan nga kaubanan. Actually first time no nahitabo sa mao nga incident. But anyway, this is isolated case. Pasalig sa kapulisan nga dili kuno mahimong babag ang pagkabalda sa usa ka operatiba sa ilang padayong pagdakop sa akusado. Tungod sa panghitabo, gilaraw karon sa kadagkuan sa kapulisan sa Cagayan de Oro ang pagpahigayon og refresher course kalabot sa paghawid sa ilang mga armas kini aron malikayan ang susamang panghitabo. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.